Good. Slow me time. Powered by Goods Lamsi. Okay, this is now the first liga nga giapilan sa team Barangay Kipalili. After sa pagbalik sa pag-train sa volleyball. Wow. Palo toy. Good. Nice one. Wow. Good. Ambak nin. Good. Wow. Ambak nin. Good. Taklang. Isa. Free ball. Good. Gaya makapalitin si Gio. Oy, oy. First goal. Oro. Oy, ganda yung sa record. Budik! Gamay-gamay ka kayo ba? Wow! Tutay! Good! Good! Nagamit to gate. Ah! A few moments later. Hello mga dudong mga inay! Welcome to my channel! Ang Good Store ta! Karon sabay ta! Diri ta mag-snacks ta! Kauban akong mga players sa una sa palarong pambansa! Tara! Dinhilang sa Janril! Tara! Sabay ta! Dinhilang sa Good Store ta! Tara! Naamin sa Municipality of Asuncion. Kay diri mi sa Janril kay mag snacks mi. Mga on mi og lumi, kauban ako ang mga players. Wala, senso ng Janril ba eh? Nami doon lagi ang ano no? Nami doon ang setting sa ano? Yes. Ha? Di pangita tagay mo. Sige, order na. Ha? Kapoy no? Sige, order na ta kay mga unang ta. So mag-order mi og pan nga tag 5.20 cheese. So bali worth 100. Next time. Di ka mahalin Toy. Congratulations Toy. First liga na to no. Champion na na.
Kids, na nag-ano dito, how daw si Gaspan. Na akong kaistorya dito. And, ni proud po ko na yung mga palaro mo ako na sa elementary. Pero wala na ikuan. Wala na training. Nga sakto. Nina, congratulations. Maestro na sa Kikas. Hello! Yes. Mga unat na! Mga unat na. Kani, licensed criminologist na ni siya. Na palaro na ako mga players sa elementary. Karon dula-dula na mi diri. Ibalik na mo ang ibalik na mo ang panahon nga kaagi nga maabot og palarong pambansa. So this is road to palarong pambansa. Palaro ko sir. Kasi wing pa, one step closer na. Imagination lang. No? Alam na, okay. Why makataka ano? Kabirada gabi no? Sige, kaon tagdaghan. Sa ato na ako sa palarong pambansa, KJ. Yes, best libero sa palarong pambansa. Ikaw ganino, unsa gani ka? Setter sa Davra. Ano kay mo? 2015 to no? 2015. Password yun na. DJ! Delay spiker niya siya sa Davra. Yes. Citizen po Davra. Spiker kasi na Waterboy. Mo ba yung basas mo sir? Nagrigo silba pa ng practice. Adara mga Prince Charming dire. Ay Jungjung is Davra. Anggel ni Kids. Spiker ni sa Davra. And Christian, hello dyan sa division meet, pero muna ang Prince Charming nila. Si Janjan pa is ang baby boy ng Tipa Lily. Congrats everyone, congrats. Okay, congrats everyone. And dali si Onin. Si Onin di ay ang amo ang spiker di ay Nisa. Dan ako yung sa MVP. Bus bugaong. So, karon magas, maglumi daw mi kay gimingaw mi diri sa Asuncion, maglumi sa Janril. So, Lumi and Pan, sponsor lang ni Pakanon nato dito. Ako na i-treat ang ako mga kabataan para ma-reminisce ang among panahon sa pagdula sa Davra and palarong pambansa. Sa magpatay, go, galiok, nundaw. Sila free ng layouting. Up lang ano ay. Dili man up and down. Basta ikaw do ko tanin mangmangkot nina. Because sige. Ako mangkot. Sa katong price, makisabot makig-deal ba sa atong uniform? Negotiate. Ha? It's Lomi time. Yan. Lomi with pan. Mami ko ha. There's a mami. Lomi with pan. No, hello. Binli ko ha? Sir, yes sir. Gusto mo ako? Ha? Bawa na dito eh. Oo. Namit no. Ay maagi ito sa ano tayo. Kalami sa Lumi niya. Ayaw atras niya. Pasok ko. Kalami sa Lumi niya, ulan-ulan. Wow. Kalami. Tawi ko. Ikaw eh. Powered by Dudes Lamsi. Ikaw diyang empowered. Salamat sir. Wow. Lamat ba? Salamat ah. Gato. Gamot mo. Tahu kawan dan Jinjik. Ikaw mga pangit. Nagdamay ko po. Wow. Daw gitilapan lang ka ano bakarbaw. Daw ano lang kakarbaw. Di ano da? Pampamilya. Lahir lang dyan. Hindi lang pang sports ko na pang pamilya ka. Oh, dali. Well, Dudes Turta.
Katong nag-viral nga wala nagpakis ang bride sa groom. Sige, say hi na dayon. Pila-pila ko 430 akong bayaran. Sige. Napakay ko yung kwartaan ni. Nag-vlog ka, sir? Welcome to my vlog. Yes. Kakuan ka tong nag-viral nga wala nagpakis ang bride sa groom. Katong di kasal. Ako atong channel. Ako Hello. shout out dai. FB page na ako to nagkuan. Okay, salamat. Salamat. Mag-wild cat, sorry. Sige daw, sorry. Sige daw. Hindi pagkabila itong... Nice shout out. Spider-Man! Yan na, gina. Spider-Man sign ba? Uy! Kumuha mo ng kuhan! Spider-Man! Lag na! Spider-Man sign! Shout out. Spider-Man! Spider-Man ba? Wala na gilawa! Wala na gilawa! Uy, tugod na sa karubo! Yehe human nami og snacks diri sa Janril Asuncion, Davao del Norte. Busog. Busog. Powered by Dudes! Powered by Busog. Sige, bye. Thank you. Salamat. Salamat, kids. Terus diri lang sa Dudes. Bye-bye. Yes. Welcome, Jing. Sunod na pod. Jing, bye-bye. Ha? Harap sa liwan. Oo, da. Permita, basta may kwarta ta. Toy na? Yes, sir! Sige. Sempa, onin. Bye-bye. Bye. Hantod sa sunod na tong mga video, sabay ta mananaw ta dinhi lang sa Dudes Store ta sa pagkakaroon. Bye-bye. God bless everyone.